Hi guys, matong adlaw ni tanan, di ami diri sa gawas dia. Sa gawas among gipuy-an. Kay agsi undoy kaga hinis-hinis man sa kuan sa kajanan. Sa kajan man diyang maingon oy murag kuan, baruto. Sa sakjanan ba na? Waday kun sa matarang og hinis, jaram sige hinis-hinis daron di ka jungilad kay aron lagi pong makatipid-tipid mi. Sunod na na maipatarong jud og kanan na expert jud ka mga ngadyo og mga lumping ba. Di jara gadyo adyo na. Sa pagtan gud ko magtan-aw before kadto ang gipanggaan ja grabe man jud pangilara nam jud buskag-buskag man jud nang diha pero di gyapon ni arang ka kinis na may gagurun to duwa day kun sa matarang og liha sag dinara man na importante murag na tiop-tiop jud pud kay grabe jud pud nang ilara das ni agi maka pangat ang buisit ko magtan-aw ba tas undo ni una nagsud kay gisapot to kay galalis man mi ganina na mi hilalisan ba kay gaplano man mi nga moadto mi Cebu ni birthday ni Jaja narami gilalisan gamay pero okay na pud amo ra pong ni istorya yan sabot-saboton ra gud di ba kalikajan nga na jay kabiklan lagi kay lahi magutok pero okay ra pud nagmoto ning gawas ko kay istorya mi ba ja ba lagi mag-realize ba mo plano basta ka nagplano mi nga adto kuno mi magkuan mag birthday ni sa birthday mi dinig pizza J's and ja 3 years anniversary pud na mo ulag kuno mi og Cebu kay naman may refund nga makuha anja mo tong gamiton tong refund nga makuha ato sa Cebu dok ja bawo nagplano palagi mi og nya na ako pang dadag bata yan na pamina ka decision jud ba 100%. Mao gyud pagtag suwa. Napinukos diya magkilaw kun jag nukos. Inja mo na ko naghapon itong sudan paut-paut gyapon og sa pajan. Sama jud. Ato taksi po de. Pero mo ko problema. Jah, may problema pero pinabueng. Ano naman? Di ka lugar ka ana-ana, inig birthday ni mo? Siyempre, para maklaro kay plano-plano, basig drawing ra. Ha? Di man ako nangagad ng Cebu. Hoy, ikaw! Ako? Ikaw ra ko ng second emotion. Ako? Ikaw. Baga agnaw na ay. Kana ba? Ano mahaman nag-istorya? Ano nagbutan man karon asa man ka nagan ikay buhat nga bung gani ka. Bisa mo din muluto dig panihapon. Ikaw, sa man lagi. Sabi na. Nalagay ni pangabong. Asam day karon. Bisa pag di ko magandam dag panihapon ninyo. Magandam daan asam day karon. Dili pilit sa mong suwang uy, asam day ka. Ano naman? Cha. Naman sini murag ako kay lada. Ako magluto. Asam day ka pa dong. Cha. Balud-lud. Mami. Balud-lud. Nga na des undo day musuko day. Maghilak-hilak day. Magdigamo dyan maghilak. Saan po na yung magkikuan day mahugas day pod. Cha. Uy, asa ka? Ano yung laman ko? Enggak. Lakaw ka. Ngayon, lakaw ko. Yan, ganina. Nalaman? Nalaman ka mo lakaw? Nga naman alam, pinidal to nga naman na ng ripo. Ano saan naman na? Mura naman nagtrapo. Ano? Kubako na lagi daw. Ikaw gadget. Pajo. Yung maligo ka ron. Naganda pa siya si muhang pangligo. Ano mo timbakwas? Hoy, gani. Bakit, Queen? Hoy, ino ko. Ngano na ba ni? Hoy! Ngano? Hawi din na nainja bakod. Ang lakad jud katon. Ngano ba na? Hala ya. Bakod na ya. Ano dyan kahigat? Ikaw ka dyan daw bakod nakag-imo ha? Bakod nakag-imo ha? Kis ganang ng tangkaga? Kamu bakod naman? Gilak na narang ito ma. Nganong mo bakod? Hoy. Maligo na lagi tarong gain pa na sa mga kagahi kay grabe mga limuta. Jesus, ang dalian naman ka mo bakod.
Apa niya ako kana siya? Dalingit na ko lagi. Karon na miyan na maligo. Hello, aram miyan na maligo. Grabe alimutan na kayo. Kataw na hangbugan. Kataw na hangbugan niya. Magalala katon. Ang katon. Maligo na ko tonton. Ligo na si tonton. Jarang lami. Ini may kinilaw. Magtubo daghang laway. Natam jo. Akere para sa atong milk supply. Sinaba. Baroy. Dalton. Nanay ra magumaka to. Ay, Dalton. Di sa uncle. Bless. Tawa naman ko. Laji ay ito na Dalton. Magsuroy mo rito sa merkado. Panglimos mo rito. Kau. Tuwa na ko. Hindi ka nahan. Agnaw. Arang lipasan niya. Feeling pa si Zagsega tuod la. Tuod na Dalton. Ato mo merkado. Panglimos mo. Kau. Kay palit unjog gatas. Kay mahalag gatas. Kakao. Laji akong bate. Kumbati si. Zia uli. Moto manas Dalton na to manalibot na to. Di na mamagi dari. Dalton kuno si Jah na alan. Ulatan na. Hala di naman mo uli. Dali na. Di lagi ko. Kaya kong Dalton. Laka. Hoy, di mangaway. Hala ka bata. Paon ka Dalton ron. La. Ay, dirty. Ano kay hugaw? Hello, di ako sa merkado sa Jokon malit og suwa, sudan, ya. Kauban man naghang bata gahang ko, ana ra ba to sila katunong, oy. Nawa man. Bigaan ako sa mga kauban. Palit ko sudan kay kapoy magluto, masabuntag di ni kapas. Hala. Ara man to sila. Hi. Musta? Yeah. Ha? Guys, anak ko tagpalitag okay. Tanang klase 75 sila karon. Usay kay mabot man ni GS, anak ko tagpalitan. Ja kanang ana pa ba pang kalagmi, usay makapalit ko na nag mga branded, ja tag GS 20 ra kay gubang mga tao dari di kay lag branded. Mao nang makapalit ko na nag mga branded, mga Uniqlo, ang H&M, mga okay pagod pa ja na iba naging napaytag. Ang mga tao dari ibon waka ilaw mga brand nga mga maajo manang makapalit pa siguro nagmaajo. Hugi bidaan jud kus duha jud mapuspusan jud nang amahan jud ja. Nay gusto ni palit pukog sabaw na hinalang nga manok Bisaya ni nay kamunggay. Ja palit pukog dahon-dahon ganas. Sila upam dari. Naguing na haba dito sila katunong nga nalibot man ang merkado man sila diha. Igor gani ko ning palit sa daan nga muna ko dari gawas. Nawa na. Lamedjig kulatahon. Tungut. Doara ba jud koy susi kay to ani dyan. Hira ko dari sa gawas maguthuwat ron. Hay taon. Salam lang sa daan kitang dia. Gihangat ko. Diyan kay daling kuran kasabaan sa tunaho. Iabot nagkagwang bantay dyan na ron. Latahon dyan na ron. Bantay dyan na ron. Nana depos ko ini mo pa pag-abot alas 7 ng des buntag. Karon. Patila dyan na ang tawhana. Ano? Sige. Kung kagwa nga ka. Disa ka? Anti-baby ni nga ka? Lag si mengkenut. Segasa ko nagsuri-suri. Wa ang buanga mo. Ja. Lima lamang ka. Ikaw may maritis kaya sa kuwa kaabot. Asa-asa kaabot. Maritis ngini palit kog sudan ha. Palit utang di ay, utang bayri to. 285. Buanga ka. 285.
Habiton. Yan, ano yung mag-isi ba sa mag-isi? Isi. Kagwa nga ka. Dali lang kung kaaram Hindi mo. ka musod. Sud, may sud nga naman mo sawi. Pungut. Yan gusto kong kuhan. Mugi kutasan na ta. Hindi sa anak ko ka. Da, wakakulbae. Ang kulba mo kung katukulan ti bebe kay. Wakakulbae nga nay mangulatan nimo kay bo kung kutas nan ta, lipong na ta. Da. SBTS ba? The spring ano? Ay, ang tiil ni Queen. Ito bang, nireklamo lang ko. Ito bang kuwang? Ito sobrahan ni Nunija. Duha, ito sobrahan bisa. Nanguan dahil dida. Nangabong kaya hindi ko mag-review sa ilang shop na tuwang galing di pa da. Ano sudah nag-milk. Dalton. Scoop. Pero di na scoop at ang gamitin kaya di manimaw pang scoop na natagkamay di manimaw sukod sa isang kuan. Ang scoop dyan. Sila na sa gatas. Nami kay gibuwag. Maglakaw ba no? Ano? Bibirin mo bu. Bibirin mo. Yan. Abin. Wipes. Ito na. Abin Philips. Mahal rin naman. May ganyan ounce na.
Halalami, Queen. May kay anti-kulit. Hmm. Kari, para rin sa dyan gamit-gamit. Para sa dyan gamit-gamit. Dako rin o. 5.